Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Ang atong sugilanon karong hapon naguluhan og atong ang. Ang iya nga nahimong sinonimo sa sugal. Illegal o legal nga sugal, kontrobersyal nga sugal si atong ang. Mo'y nahimong dagway, mo'y nahimong simbolo. Dakong baligho nga sa dihang unang nadunggan sa nasod ug sa katawhang Pilipino ng iyangan, usas labing dakong iskandalo nga nihakop sa Malacañang mao ang sugal. Si atong ang unang nitumaw, ang iyangan, una siyang nailhan, una siyang nabatian, sa dihang gilambigit siya sa kontrobersiya ni kanhi Presidente Joseph Estrada. Si Estrada gipasangilan og wetting gate nga nagdawat og payola o suborno gikan sa illegal nga sugal sa wetting. Lig-on kay ebidensya batong ni Erap nga naglambigit niya sa wetting gate kay ang iyang ang nangangkon nga iyang kolektor nga si kanhi Gobernador Luis Chavit Singson. Matod ni Singson nakakolekta siya og 400 milyones pesos gikan sa mga wetting operators ug iyang gi-deliver. Siya mismo ni tunol sa kwarta ngadto ni kanhi Presidente Joseph Estrada. Pero nisumbalik si Chavit batok ni Erap tungod ni atong ang. Ang ila untang kasuod ni Erap na lawgaw tungod ni atong ang. Ipasangil si Chavit nga gisuway siya patay sa grupo ni atong ang. Kay si atong ang, mato ni Chavit, gigamit ni kanhi Presidente Joseph Estrada pag-ilog sa iyang racket sa illegal nga sugal. Pero si atong ang, si ang bahin niingon, igol na siyang gisugo ni kanhi Presidente Joseph Estrada pag-introduce og sugal nga legal nga makakwarta ang gobyerno pinagi sa buhis nga murihibal sa wetting ni Chavit Singson. Ug ang sugal nga gipasugdahan ni atong ang nga nakapabilib pag-ayo ni Erap mao kadtong 2 ball nga sugal. Kay di ba ang wetting mura man ka umupusta og duha ka kombinasyon 1 to 37 I think. Amo to na pa ba wetting karon dito sa Luzon pero dinhi sa atong murag mao ba nay last 2 dinhi sa ato o lahi sab ang sugal. Pero kini sa atong ang bright na gud kay sa sugal. Nasta Gus Chavit Singson, kakaraan na ng wetting. Nahulga. Tungod sa bagong sugal, lusad ni Charlie atong ang iyang main selling point mao nga pariha ka attractive, pariha ka gambler friendly, mahigalaon kay mga sugarol bisan pag piso, bisan pag 5 pesos, 10 pesos ang sugal mahimo. Pero legal. Og makakolekta og buhis ang gobyerno. Mo to'y nabiliban ni kanhi Presidente Joseph Estrada. Wa ka realize Erap sa kadako siyang atraso sa iyang pagdawat og suborno sa wetting. Unya, sa way pagkonsulta ni Chavit, sa way pagsusi unsa reaksyon ni Chavit, iyang gi-introduce ang bag-ong sugal, may masag kay nga og sales stock si Charlie atong ang. Nakumbinser siya ni atong nga ang bag-ong sugal mas maayo kaysa wetting, iyang gi-introduce. O si atong, di man mo operate nga kara-kara, nagplano sa daan nga ang bugtong paagi mo lampos ang iya sugal, mao ang pag-neutralize ni Chavit Singson. Kung tinuod ang pasangil ni Chavit nga gisuwan siya patay sa grupo ni atong ang, huway nahibaw, pero si Chavit, mataan pa man niya, ni pili sa pag-testify batok ni Erap. Ug ang testimonya ni Chavit Singson o labing lig-on nga ebidensya batok ni Erap sa impeachment trial nga gilusad batok niya. Wa ginag-expect nga si Erap ma-impeach, wa ginag-expect nga si Erap mataktak siyang pagka-presidente tungod sa iyang talagsaong popularidad. Hilabihan ka popular ni Erap sa iyang pagdagan pagka-vice presidente o pagka-presidente nga wa gyud nag-expect nga dili siya makatiwa sa iyang termino sa pagka-presidente. Ni Ulbo ang pasangil ni Chavit Singson tuig 2000. Sa ikaduhang
tuig sa administrasyon ni kanhi Presidente Joseph Estrada. Of course, sa wa pa ang waiting gate, daghan na kay mga pasangil sa eskandalo batok ni Erap. Pero ang waiting gate may gihulagway nga labing seryoso nga pasangil nga nakapapandol sa iyang administrasyon. Pero atong isgutan karong hapon si Atong Ang, dili si Erap. So mo yung unang pagtumaw sa nga ni Atong Ang. Sa dihang nag-impeachment trial na, sa ato pa na-impeach na yun si Erap sa House, kaya ito sang higay na wag ginag-expect na si Erap ma-impeach sa House. Kaya ang sama sa naandan, ang mayoriya sa House of Representatives, aliado ni Erap. Ug lig-on ka ang liderato sa House ni atong higayuna. Ang speaker ni atong higayuna mao si Manny Villar. Ang kanhi nahimusan natong Senate President, diriyot mga presidente sa Pilipinas, karon giilang usas labing dato na Pilipinon tungod sa mga negosyo o koneksyon sa gobyerno. Ang nipasaka og impeachment complaint batok ni Erap, mao ang House Minority Leader nga si Feliciano Belmonte. Si Belmonte nahimong speaker sa House eventually atol sa administrasyon ni anhing Presidente Noynoy Aquino, pero ni atong higayunan sa panahon ni Erap, siya leader sa oposisyon sa House. Wa siya nag-anan ni Manny Villar. Sus, wa ginag-expect. Hasta Belmonte, wa mag-expect. Human nilang file og kasong impeachment natok ni Erap, way husay-husay, way lalis sa impeachment, gibasa bitaw na ni House Speaker Manny Villar ang speaker, ang impeachment complaint batok ni Erap, niya giditsog approve. Kay, iman ma-impeach ka sa House with only 1/3 of the votes. Basta, wabot lang 1/3 ang boto, ma-impeach ka diha sa House of Representatives. Kadto pa ka nga si Villar, nikalit lang paluyo sa impeachment. Kay si Villar nakabasa na sa panahon nga mura og hapit na ni matumpal si Erap, so ni dali-dali siya ubiya. Segurista man kay ni mga Villar, kay bawo man nimo basa sa baraha. Na-impeach si Erap sa House, so forward ang impeachment complaint ngadto sa Senado. Mautong nag-uniforme ang mga magistrado, mga impeachment judges ang mga senador na sila toga, ang ilang presiding officer ni atong higayuna, ang ilang Senate President ni atong higayuna si Nene Pimentel, ang ilang presiding officer mao si Chief Justice kanhi Chief Justice Subuanong kanhi Chief Justice Hilario Davide Jr. So, pag pahigayon sa impeachment trial, ni testify si Chavit o gi-appeal niya si Atong Ang sa pagpasaka og kaso. Si Atong Ang utro pang batan, tan-aw niya murag api, murag tagilid man iyang boss nga si Erap. Wa pa mapalagpot si Erap sa Malacañang, nisibat na si Atong Ang. Dali-dali siya glayas gikan sa Pilipinas, kay bawa siya na ma-appeal siya sa kaso ni kanhi Presidente Joseph Estrada. So dihang na-suspenso ang impeachment trial, kini walk out man to ang mga prosecutors o ang mga senator judges nga nahimangod nga no dili ablihan ang sobre nga dudahang dunay ebidensya batok ni Erap. Sa wa pa si Erap mapalagpot gikan sa Malacañang pinangi sa EDSA 2, si Atong Ang didto na layas na sa Estados Unidos. Pag-asumer ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo, kay si Arroyo mamay ni puli ni Erap human sa pagkalagpot niya sa EDSA 2 atong 2001, si Atong Ang wa na dinis Pilipinas. Gipasaka ang kaso sa administrasyong Arroyo si Erap, plunder o perjury. Tungod atong dakong kawat niya sa huweting, hasta ko itong buhis sa tabako na iya sa gikawat. Yang plunder, 50 million na baya ang threshold. O diya, ang huweting, murag 400 million, katong buhis sa tabako, mga 130 million kapin. So, mupasar og plunder si Erap. Pero wa na, gi-appeal og kaso si Atong Ang, wa na sa Atong nini, wa madakpi si Atong Ang. Tungod adto, gikanselar sa administrasyong Arroyo ang pasaporte ni Atong Ang. Wa naman siya passport, gidakop siya dito sa immigration sa Estados Unidos. Sa dakong baligho, dito dili dakong baligho, sa dakong pagdason sa iyang imahe pagkasugarol, dito siya madakpi sa casino sa Las Vegas. Si Atong Ang. Dakpan siya 2001, Nobyembre 2001. Pila ka buwan, human napalagpot si Erap sa EDSA 2. Ni piyansa si Atong Ang, mautong wa siya prisuha dito sa Estados Unidos, gi-house arrest siya. Pero gihikay dayon ang iyang extradition. Eventually, na-extradited siya, nabala siya balik din sa Pilipinas aron matubang sa mga kaso batok niya in 2006.
So instructive ni para sa posibleng extradition proceedings batok ni Apollo Kibuloy. Kung musugot ang Administrasyong Marcos nga dakpon si Kibuloy pinagi sa extradition, si atong ang efficient pa ang sistema sa Estados Unidos na abdan og 5 ka tuig una na extradited din sa ato sa Pilipinas. Amot pila ka tuig hilot ni maabdag siyam-siyam. Tiguang na naman si Apollo Kibuloy sa di pa siya ma-extradite ngadto sa Estados Unidos aron finally makalihok na ni ang mga kasong kriminal nga gipasaka batok niya. Pag abot ni atong ang dinhi sa Pilipinas, ready na. Gilngig kayo mga abogado ni tanyag din sila sa gobyerno, mahimo ba aron di mo maglisod o prosecute ni atong ang iuli ni atong ang kwarta nga iyang nakolekta. Nakakolekta siya 137 million pesos sa buhis sa tabako. Tanaw no buhis tabako sa Ilocos, sayo na niya kolekta, iyang girimit ngadto ni Erap. Pero ang iya kuno nakuha, ang iyang komisyon adto, gihatagan kuno siya ni Erap og 25 million pesos. So katong 130 million ka pinto naman to ni Erap, di na tumauli. Pero ang iya kunong komisyon nga 25 million iyang iuli. Bugti sa mas gaan nga silot. So ang mas gaan nga silot ni atong ang 2 years nga probation. Wa gani siya mapriso. So duha ka tuig si atong ang under probation, tinarong siya, wa siya makontrobersyal until eventually after 2 years nakalingkawas na si atong ang o ready to rumble na siya. In fact, bisan pa under sa iyang probation, tungod sa kamaing laki niya sa sugal, gikuha siya pribado nga mga kompanya, gikuha siya og mga sugarol aron nga mamahimong konsultant kay kinis atong ang ako na hinabi mahitungod aning atong ang dinhi sa Subo nakaila niya mura kuno genius sa sugal. Pasultihon kuno mo sa atong ang sa sugal, hilabihan niya ka mura siya ngilngig kay nga henyo sa sugal. Sunod na itong nadunggan ni Charlie atong ang panahon na ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ambot na taligamaan bala nako pero wa kayo na siya kontrobersiya atol sa administrasyon ni anhing Presidente Noynoy Aquino. Si atong ang mismo ni ingon malinawon kay ang kinabuhi atol ni Noynoy Aquino. Wa jud no siya nadawat nga mga hudlat lahi kuno sa panahon ni Arroyo, panahon ni Erap, daghan kay mga hudlat pagpatay niya, daghan kay siya gwardiya. Panahon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, daghan sa kay mga hulga niya, panahon kuno Noynoy wa jud kuno ang hudlat niya. Maybe tungod kay kalma kayo ang iyang mga negosyo. Kalma kayo ang iyang mga sugal itong higayuna. So human sa huweting, human adtong last 2 or 2 ball, si atong ang nahilambigit na sa Hay-Alay ug ang iyang ikabuangan mao na tong sabong. Iyang gitun-an pag-ayo ang sabong, unsaon niya paghimong world class sa sabong. Kaya kasagarang sabong mo atong konsepto sa sabong tigbakay naa sa naay mga derby maura na kang atong ang sabong iyang gihimong world class. Iyang gisponsoran ang mga grupo, mag-compete sila o mga sabong sa nagkalilaing bahin sa Pilipinas ug sa kalibutan. Moto iyang konsepto sa sabong. And of course, Hay-Alay. Dito sa Davao, napadi siya Hay-Alay operations dito. Ang iyang Hay-Alay operations dito sa Davao virtual. So panahon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, iya man gihilabtan ang Davao, giinitan siya sa mga tao ni Duterte. Utong gisigi grunda ang iyang mga betting stations sa Hay-Alay dito sa Davao o sa babahin sa Pilipinas. Nireklamo siya sa mga kapit man niya mga kapulisan, daghan mag-excuse mga pulis. Reklamo siya ngadto sa mga pulis. Giinis sa mga pulis, dinamo NBI man ang ronda nimo. So niadto siya sa NBI. Ang director sa NBI niadto, I think si Director Giran, kanang nahimo karong panguna sa Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth. Tao man ang Duterte, mao na gipahimutang og dakong pwesto. So dito siya ni Director Giran, sir, anong gironda man ko ninyo, sir? May makinis atong ang mudag istorya. Nagiinan siya ni Giran, bata, adto ka ni Aguirre. Kay si Aguirre mo ay nag-init ni mo. Motong gisusi niya, giinitan man siya ni si Aguirre, Justice Secretary ni atong higayuna, ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sus, pag susi-susi niya, iya mang nahibawan, laig tuyo kuno sa Aguirre. Napatyon kuno siyang Aguirre og ni General Hermenes Esperon. Si Esperon itong higayuna, I think was National Security Advisor. Si Esperon, bata gyud ni Arroyo, ni Gloria Arroyo, o niya na ganahan kay Duterte ani mga retired generals ni Arroyo iyang gihire og balik. Motong nadunggan ni atong ang
patyon siya ni Aguirre o ni Esperon. So press conference dahil si atong ang iyang gin-announce nga dulay plano pagpatay nako si Justice Secretary Vitaliano Aguirre o si General Hermogenes Esperon kay gusto nilang ilugon ang akong hayalay o guban ako mga gambling operations. Legal ni ang akong mga gambling operation pero patyon ko ini duha ka mga opisyal sa Duterte administration. So, humas pila ka adlaw daghan kay nag-atang unsay mahitabo. Patyon ba sa atong ang pasakaan ba siya kaso ni Aguirre? Justice Secretary baya si Aguirre. Nahilom. Why tingog ang Malacañang? Why nitubag ni atong ang? Humas pila ka adlaw. Nagpress ko og balik si atong ang, niingon siya, niadto gid siya di sa opisina ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre og niingon, niabin ni Aguirre og niingon, I support you. Suportado nako si Justice Secretary Aguirre, mayra sad nga iyang badlungon kining illegal nga mga sugal, pero ako ipasalig niya, wa ko'y illegal nga sugal. So abigo na sila ni Aguirre. Giunsa man tong atong ang? Human siya nga patyunon kuno siyang Aguirre, human niya gininawon si Aguirre, amigo na silang Aguirre. So ngilingig na sa atong ang liho. Mas daghan pag yun nibilib ni atong ang human sa pila ka adlaw sa usas mga diskurso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kay timan ni hapit kada adlaw man tunon ni diskursos Duterte. Magbalhin-balhin lang to siya mga kampus kapulisan o mga kampus militar. Iyang diskurso, rambling kayo, usay mo abot og usa ka oras, 2 ka oras. Bisag unsa lang to iyang isulti. So sa usay siya mga diskurso ni ingon bitaw na Duterte. Akong gikasulti si atong ang tinuod yun ni siya nga gambling lord. Maayo kay sa sugal, ako siyang giingnan. Tabangi ko pagpasiugda og mga sugal nga mobadlong ini mga illegal nga sugal. Ana ka tabangi ang Philippine Charity Sweepstakes Office aron nga kining illegal nga mga sugal sa nasod mabadlong. Doon na ni trabaho si atong ang presidente mismo may nipahibaw sa iyang pagkatudlo isip ahente dili ahente tagduma sa bag-ong mga sugal nga pasyugdahan sa administrasyon aron mo badlong kuno sa illegal nga mga sugal ug didto na taw ang isabong. Kay ang isabong natunong sa nidayo ng pandemya. Kay tungod sa pandemya, sirado ang mga buwangan. Dili man makagawas ang mga tao. Na ay mga tigbakay, rodahon masas kapulisan, kay tapok-tapok man. Nag-uol sa atong ang, kay iya may negosyo, buwang baya. Saan niya negosyo nga? Wa na may mamuwang simkip. Pandemic man, lockdown man. Asus dito mutukar ang ka-genius ni atong ang. Iyang nahuna-hunaan, isigi gihapong sabong, pero para way tapok, para way tinakdanay sa COVID-19, iyang itelevise ang sabong. Pero ang pag-televise sa sabong, dili ka nang ngit-ngit kayo, dili ka nang ngiob kayo, batik kaig sound, iyang himong world-class ang produksyon. So nanguntak siya mga IT, yun saan man na to. Unsa may mga teknolohiya atong kinahanglan. Magsabong ta dinhi sa usa ka lugar, kita-kita ra ang mga tao di nato imbitahon para dili ta bulilyaso sa lockdown. Pero ang mga tao makasugal. So, human sa iyang mga konsultasyon sa mga IT experts, ilang nahuna-unan, mag-isabong sila, ang isabong ilang i-live sa usa ka website, niyang website, mahimong tan-awon sa mga sugarol, pinagi sa ilang computer, o bisan pinagi sila telepono. Butangan nila ang facility aron nga makasugal ang mga mananaw sa isabong. Dito nagpatingil gigas isabong. So, ang mga kahimanan ko mga world-class nga mga primero kunong gipalit ni atong ang giingnan siya, palit og kanang mga HD cameras. Kanang yung mga kamera nga pang ABS-CBN yun. Dindot yung kaayong kuha. Mga HD yun nga kamera. Yung pagkuha og mga microphones. Mudakop sa iyagax manok, ini kaigo na stari. Aron, murag yun, naagin sila buwangan. Sus, gituman tanan ni atong ang pagpalit o mga lights kanang tanawan ng lights ABS-CBN pangutana unsa ng mga lights ABS-CBN mo ni palita dili init sa manok pero hayag kayo natural light white shadow masihag yun makit-an yung kamera nga nagkadugo ng manok ini kabuno na sa manok mo man ganahan sa mga sugarol sus yan gituman ang tanang sugo sa mga IT experts, tuon man sa mga nakakita sa isabong sus. Hingiga ko sa isabong. Kana murag tuwa jud ka sa kita jud ka
Usahay initusak kuno sa tari makita ano klaruha kuno sa kamera. Motong nisikat pag-ayo ang isabong. Sa height sa isabong, sa usa ka adlaw, kini sa testimonya ning atong ang atubangan sa Senado sa diyang giimbestigar tong isabong. Giimbestigar ang isabong tungod atong missing nga mga sabongero. Unya ang mga sabongero nga missing, pulos mga trabaho dito ma-assign sa kompanya ni atong ang sa mga sabungan ni atong ang. Kaya doon naman ito yung mga kompetensya sa isabong. Pero ang iya mo kinamayuhan. Kasi siya ba nag-imbento sa isabong. Iba mo pili sugal kada adlaw. Ingon ni atong ang ilang madawat sa ilalang kompanya. Out of 8 companies, 3 ka kompanya kang atong ang. Sa iya lang 3 ka kompanya, waabot og 2 bilyones pesos ang sugal sa isabong. Tanawara. Pila ka milyon ka mga Pilipino na buang sa isabong. Hasta 5 pesos, hasta 10 pesos, mahimo ka mupusta atong isabong. Mukita silang 2 ka bilyon ka pesos kada adlaw sa pusta sa isabong. So sa usano ka buwan, sayon kayong 60 billion pesos na ilang makita. 60 bilyones pesos sa usa ka buwan. 2 bilyones pesos kada adlaw ang ilang kita. Kanang 60 billion, human ko no sa, of course, dagko magaytong mga premyo, human ko hais mga premyo sa mga makadaog sa isabong, mulimpyo ana ang kompanya ni atong ang og 3 billion. 3 bilyones ang limpyo. Kuhaan na sa shares Pagcor. Kay doon naman ito lisensya sila sa Philippine Amusement and Gaming Corporation. Di man ito PCSO, Pagcor. Mo ini hatag ato permiso. Ang share ko sa Pagcor mga 600 million pesos a month. Ang shares Pagcor. So gipangutanas atong ang Senador Tomas Franklin Drilon adto pag-imbestigar. Nya pila may imo ana? Siya kana 3 billion, Your Honor. Mo na ila. Pero kuna 3 billion, ibanan pa na sa mga gasto sa kamera, sa crew, sa teknolohiya, sa ilang abang sa ilang website, ug sa suga, ug sa kuryente, ug tanan nga mga expenses, molimpyo kuno siya og mga 900 million a month. 900 million pesos a month. Ang limpyo ni atong ang. So ningos Drilon, ha? Ang Pagcor gihatagan mo 600 million, ikaw mo limpyo kag 900 million? O limpyo kag 3 billion? Alkansing gobyerno nimo? Ikay nagpahimus pag-ayo anang isabong. Wa na mas Drilon, wa na matarong tong investigasyon sa Senado. Hantod karon way klaro kinsay nagpatay sa mga sabongero na nangamatay sa buwangan ni Charlie Atong Ang. Mga huhungihong na lang na mga sabongero na matay tungod sa 2 ka rason. Unang rason, nakikonsabo sila sa mga karibal ni Atong Ang na ang mga katong ilang footage, katong ilang live coverage sa mga sugal, ilang gimirror, mga IT tele makahibaw na to, ani ilang gimirror og laing website. So, daghan kaayo nagpahimo sa samang footage, tuwa sa laing website, tuwa dito mamusta. Sila ni dawa sa posta. Wa na moagi ni Atong Ang posta. Pati lagutan ni Atong Ang. Ang iyang facilities, ang iyang coverage, subarino sa iya rasang mga sabongero, gimirror og laing website, doon na nakakwarta sa isabong nga wa na siya bahin. Kung ikaduha, niya kumaon ko na nagkalagutan yung mag-ayo ni Atong Ang. Kini sa Atong Ang, wag lagot, ni ipapatay juga. Ang mga sabongero ko nung maro, piangan ilang mga manok, kana magkara ambisyo sugal, piangan ilang manok, injeksyonan ilang manok para maluya, di kaya mo syapol, ya dito sila postas pikas. Kasi siguro man sila mapildi ilang manok, kasi sila biya nagpiang, sila biya nagpaluya, sila ilang hiluan ng manok, para nga, kada bang hilo ba nga hinahinang epekto, maluya lang manok, di dahil mamatay. Sus, tanaw ni Atong Ang, kay kun doon na nagtsupi ang sugal, kita na ang mga sugarol nga, daya naman klaro naman naging sa mo daog. Parang Atong Ang madaot yang isabong Atong Ang, itong gipatay ang mga sabongero. Hantod karon tungod sa koneksyon ni Atong ang kapulisan digin mutarong og imbestigar. Isang ni-appeal na ang mga senador, wa gyud matarong sa pag-imbestigar, wa gyud mahibaw isip kinsay nagpatay atong mga sabongero.
Hangtod karon bangutan ang ilang mga pamilya. Batanon pa kayo, bata pa kayo ang mga anak. Wa na kita ang ilang mga amahan hangtod karon. Panahon pa ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ug hilabihan ka grabe ang epekto sa isabong nga diha na inahan gibaligya ang iyang anak kay putin dakuan na utang sa isabong. Diha nay banagi prostitute na iyang asawa aron makabayad siyang utang. So, na ba? Nilad na kayo. Pagka bati ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte aning istoryaha, bisan siyang kabilib ni atong ang. Kay katus Duterte god, kuan man to, mobati sa to ba? O basta di lang di lang ka magsubi-subi niya, nakumbinser siya finally pag suspenso sa isabong. Ug hangtod karon suspendido ang isabong ni atong ang. Dako kay nang kawadon ni atong ang. Tiyaw mo nang mo-average siya 900 million pesos a month. Sa pagsugod pa lang to sa isabong, ni dako pa gito. Siyang mas didaghan pa ang nanugal sa isabong. Kay katong isabong mahimo man makasugal ato ang mga OFWs. In fact, ang usas kinadak-an ko nung manugal, tinubdan sa kita, kinadlawang kikita sa isabong ang mga overseas Filipino workers. Ang ilang sinipusan dito imbis i-remit sa ilang mga pamilya din sa Pilipinas, nahurot sa isabong. Makalingaw man kayong isabong. Pangutan alam ko ng mga sugarol. Hilantan ko di kang kitag sabong. So, wa na ang isabong. Gidungog-dungog na murag timing na lang gipaabot ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. karon pagbanhaw sa isabong. Pero murag wa naman, kapin na mas tuig ang Marcos administration, si atong ang nag-introduce og bagong sugal, puparehag isabong, gitawag niya sa pula o sa puti. Mao gihapon ang format sa dili wa nay manok pero sa pula o sa puti. Mura ba og yano kay sugal, inig bola, motungpas puwa, daog ka. Pultas puti, lain na mo daog, minanana. Pero pila na ni kabuan gilusan ni atong ang sa pula o sa puti, wa pa gyud maka-take off sama sa isabong. Ang latest nga atong nahibaw-an nga ang grupo ni atong ang nabungkag na. Kay di naman kay maayo ang kita sa pula o sa puti. So ang ila ko na ang kini ko ng mga IT experts ni atong ang ni nananghid na niya nga bossing mo na ami laing grupo. Ikuha ko no silang laing grupo sa mga sugarol. Kini ko ng mga sugarol nga gustong kuha sila serbisyo taga India. Dito ko no sa India na ilumbaan na dito kabayo. Ilang gi-pattern sa kang atong ang ilang butangan dito mga HD cameras, butangan nila nindot kay nga mga sound equipment. Ilang kuhaon ang lumba sa kabayo, unya ilang i-broadcast tibuok kalibutan. Hasta kuno taga Pilipinas makasugal. Pero adto sila manukad ang ilang broadcast silbi sa adto man lumba sa kabayo sa India. Pero tibuok kalibutan makasugal. Suporte na kuha ko ng kwarta. Ingos atong ang unya di na wa nata sir kay ano may klaro nimo sa pula o sa puti. So abot madayon ba ni nga mabungkag ang ilang grupo kay si atong ang doon na naman sa iyang kaugalingon nga mga personnel pero mura og ang iyang original nga team sa isabong wa na. Mura og nagkabuwag-buwag na kay wa na may klaro mabalik pa ba ang isabong o dili ba. Natungod sa kadaghang kwarta ining Charlie atong ang. Daghan kay siyang babae. Daghan kay mga babae na hilabigit niya. Pag-illustrate lang ninyo unsa ka dako ning iyang kwarta ni atong ang, kini si Kongresista Sunny Lagun, gihulagway ni usa lang sa mga sinaligan ni atong ang. Tanawa Sunny Lagun, unsa nakadato. Sukod, iyang sinaligan pareha kadato ni Sunny Lagun, nahimo pang kongresista na kapakongresista pa sa iyang asawa, nakapamayor pa sa ilang mga aliado, nakapakonsehal sa duha nila ka anak, unsa ka ning kwarta ni atong ang. Sumao sa kuno nimo explicar nganong daghang kay babae si atong ang. Kay si atong kuno ang usa siyang labing maayo gyud kaayo nga trait nga biliban makapadani gyud murag mabatubalani murag mamagnet ang mga babae. Musangay sa kuno ang iyang trait sa iyang ngan. May kay siya mudatong. Perting ilngiga ko ning atong mudatong. Kana kuno si Gretchen Barreto. Pupareha ng estado ni Sunny Lagun. Pero dili gyud para sa Nilagon ba nga mo trabaho gyud. Si Gretchen, pagwapa lang na iya pero upariha sila kita ni Sunny Lagun. Tungod kay tugyanan siya ni atong sa usa sa mga prangkisa.
tawag ba nimo nagprangkisa nga sa usas mga lugar sa Pilipinas siya man nagkontrolar sa isabong sa una. I don't know karon unsa nay ilang kahingwaan para pariha bagya po ang kita ni Gretchen sa pula o sa puti o lahi na. Pero na iskandalo pag-ayo si Atong Ang tungod siya pagkalambigit sa mga bareto. Gidungog-dungog na nadaan nga si Atong Ang o si Gretchen dunay relasyon. Although si Atong Ang suod kaayo ni Kuangko ang kabit ni Gretchen. Kaya wala mong pakasli si Gretchen, wala man sa nabiyain ni Kuangko ang iyang asawa o ang iyang legal nga pamilya. Na samot pa gyud ang kontrobersiya na si Atong Ang gidudahan na sa gilumpong niya ni managsuon. Kay usa ang pag-umangko ni Gretchen kini si Nicole Barreto. Nagpost sa Instagram ug iyang gipasangilan ang iyang tiya na si Gretchen nga giilog kuno ang iyang boyfriend nga si Atong Ang. So si Nicole ang pag-umangkon mo nangangkon nga siya tinuod nga girlfriend ni Atong Ang. Giilog kuno si Atong Ang sa iyang tiya nga si Gretchen Barreto. Na iskandaluso na tong daan ang iyang post sa Instagram nga nabatian sa tibok nasod, gihimong sumsuman sa mga marites. Ni samot pagyud sa kay namatay man ang ilang amahan ni Gretchen. Atul sa wake sa ilang amahan, hapit magbugno si Gretchen o si Nicole. Kaya kita, nag-abot na sila dito. Askan ko nung bastos mo kini mga Barreto. Paklas-klas mo lang si Gretchen aron ingnon. Pero ngilngig kaya sila mga baba. So, na-iskandalo ko noong taon ang wake, ang haya sa amahan ni Gretchen tungod sa atong ilang enkwentro ni Nicole. So, kini si Gretchen, wala man sa ni pugong-pugong siya istorya. Nibaw sa si Gretchen, aktibo pa si Gretchen Barreto niya ito sa social media, iyang giingnan si Nicole, hoy, dili ako ang nangilog ni Atong. Ikaw man nangilog ni Atong gikan ni Claudine. So kini ko si Atong boyfriend ni Claudine, giilog ni Nicole. Si Claudine igsuon ni Gretchen sa batiya ni Nicole. Ang original ko nung girlfriend ni Atong si Claudine. Giilog ni Nicole. Ni karon Nicole na masangil nga giilog sa si Atong ni Gretchen. So finally, si Atong Ang, muragin siya feeling gwapo kayo, nga giilugan siya sa mga Barreto, na-interview siya sa mga sakop sa media. Usas naka-interview niya si Noli de Castro, kini yung mga alalay, kini yung mga amigo. Ug mao ni ang sulti ni Atong Ang, tanawan sa kamarukoy, kini sa Atong Ang. Ingos Atong Ang, na ako'y asawa, na ako'y mga anak. Dili ko mo apil-apil o mga relasyon na malawgaw lang, mag-uul lang, magka-problema lang akong asawa o mga anak. So, gipangunta niya, sa mga girlfriend yun na mo? Si Claudine? Kamu man ko na original? Ingon si Atong, pagbalik niya sa Pilipinas, suman siya nadakpi dito sa Las Vegas, sa extradition proceedings sa Estados Unidos, nahimo niya ang business partner, si Marichi Barreto. Parang isuon na nilang Gretchen. Naman nila nga backgrounder, kini mga Barreto, sa gagmay panimbata silang Gretchen, o iya mga igsuon, diri na magpuyo sa Subo. Ang ilang mga ginikanan, diri magpuyo sa Subo. Pero mga Tagalog ni sila. Pero diri ni sila magpuyo sa Subo. Magagagmay pa kuno kani mga bata. Daghan kani sila mga higala diri Subo. Unya di ni sila adunahan ba? Arang, lang isad sila rabanit. Pero diri ni taga Subo ni sila. Nagkita ko ning mga karaag higala ini mga ginikanan. Pagtubo pa nilang Gretchen, magagagmay pa kani mga bata. So, daghan sila magsuon. Kadto ko na si Marichi, nitabang ni Atong sa pagbalik niyang negosyo, human siya na priso. Na probation ba siya 2 years. Kunya, nilampos ko na ilang negosyo ni Marichi, ang kita ko na sila negosyo, magigamit ni Marichi pagpa-eskwela ni Nicole. So, mo ni ang si Nicole, anak ni Marichi. Ingo sa Atong, suod naman kay sila Marichi, is a business partner, iya sang nasuod si Nicole. Pero iya ko nung giisip si Nicole nga iya rang anak. So gipangutan siya, so dili ni mo girlfriend si Nicole. Siya, basta close kami. Ligin siya mo tarong og pamaliban. So iya sang gi-explicar nga
Si Marichi kuno ni sulti niya na si Claudine may problema. Kay kini si Claudine daghan man ning mga relasyon. Diha kuno usa ka laki nga karelasyon ni Claudine nga nihatag niya problema. Di murag na problema na kuno pag-isip Claudine, ang ayo nagtabang siya mga igsuon. Tuning ko si Marichi, iya kuno suyan si Atong, yaling makatulong si Atong. So yung istoryahan si Atong. Check ni Atong kinsa man ning lakiha nagproblema ni Claudine. Anak siyang migo nga mayor. So iyang giadto ang iyang migo nga mayor, iyang giesplikaran, nasulbat ang problema ni Claudine. Pero tungod kuno ato ingos Atong, sige na silang kuyog ni Claudine. O itong gidudahan sa sila ni Claudine. So, ang tubag yun ni Atong, wag yun sila, di siya mo ingon, wag sila yung relasyon. Mairang yun yung close kami. Close kami. Siya, pero may relasyon ba talaga kayo? Maupakutan sa mga sako sa media niya. Kung mo yung classic na tubag ni Atong. Makakonclude lang kayo na may relasyon kami kung makikita ninyong may nakapatong. Kung makita na ko kung doon ako nung makita nga nagpatong siya, kana doon na sila yung relasyon. So, ayaw sa mong pasangil, huwag mo yung ebidensya. Doon na lang may relasyon ko, nakakita mo na ako, nagpatong na. So, pangutan na siya, tinuod ba? Na suod mong higala ni Tony Boy Kuwangko, niya mo, pahuwaman ni Tony Boy sa Gretchen ni mo. Ang tubag sa, what dili i-deny ni Atong Ang, moingon lang siya, kung si Tony Boy na mo ingon, ana, tuo mo. Kung siya na musulti, ana, tuuhin na ninyo. Pero, kung wala pa mo tuos Tony Boy, istorya na. So, wag klaro si Atong Ang, manulti, parting ng mga babae. Pero, ang istorya mauni. Si Tony Boy Kuwangko, ang kanhi tag ESPLDT, human niya na baligi ang PLDT nga to sa grupo ni Manny Pangilinan, wa nay nahot. Dili kay may nahot nga unsa, dili na sama ka dato. Kini kuno silang Gretchen, mao man mga ultimate nga social climbers. So adto silang kinsay dunay kwarta. Umao ko na nga nakasod sa esena si Charlie Atong Ang. Kay si Atong dako kayog datong sa mga babae nga iyang karelasyon. Na posibleng mao say rason na hilabigit na siya glaing sexy star na si Sunshine Cruz, ang kanhi asawa ni Cesar Montano. Si Sunshine, sungugon ko na siya mga higala mahito ni Atong, mura ko nung makilig kayo. Si Atong sa kuno, wanay lipod-lipod. Kuyog ni Sunshine sa iya mga lakaw, istorya sa mga higala ni Sunshine, mura na kuno sila, sila nag-i-item. So, pero ang labot ana, no? Pero, kadako sa papel ni Charlie Atong Ang sa pagpalambo sa sugal, sa pagpalambo sa hulga sa sugal, sa pagpalambo sa kadaot sa itong nasunong ekonomiya tungod sa mga sugal. Sukad sa una na yung pagtumaw sa administrasyon ni kanhi Presidente Joseph Estrada, hangtod karon nawa na gani si kanhi Presidente Rodrigo Duterte ambot unsay sunod milagro nga iyang pasiugdahan ning administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. So gahapon nagisgutak kinsa ang Pilipino, unsa ang Pilipino, usa sa nakailas Pilipino sa kasugarol sa mga Pilipino, sa kamahigugmaon sa pagpamasid sa mga Pilipino, si Charlie Atong Ang. Maigay siya muda, gunahunag mga ideya, unsay mga sugal nga makadani, makaungo, o makatulis og kwarta, bisan sa labing kabus in taon ng mga Pilipino. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa padayon nga pagsubay, pagsunod ug pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahon dayong kilom-kilom. Daghang salamat CB girl, the Bing Bing girl.